Matud nila aku dili angay sa pagmanggad sa imong gugma. Gugmang putli mauday bahadi. Lang lang ni mama, lang lang ni mama, matud nila kaano gulamang ang pangbati. Dili mo labad kining pagbati. Sis, lang yung mama. Kaya ka nagpahiluna na pud ka din ha. Nara di ay ka di hamik. Sayo kay ka na tuog mik. Ngayon kayo ka na tuog. Dugay ka ni matagan na karon tuog na pun ka. Wala man dugay laing bisyo mik. Sige radyo kag katuog mik. Nang nuya ni mo mik. Langging mama. Bunalan ka na ulon.